Sa isa ko ulit. Science. This is science 2021. Ayun yung paa kung bis na bukbit. Bay! Nakunahuna ko iba. Ngari kinuhuna. Oo, inuhuna. Tuning. O, inuhuna. Sige. Unsa mo na. May gani ang math English, no? Nga naman eh. Kay kung Tagalog pa nga math. Mangurayot mo itong utok. Nga nung mangurat pansad. Example, bay. Square root of x raised to the power of 10. Kung sa Tagalog po na siya, parisukat ugat ng x itaas sa kapangyarihan ng 10. O, di ba? Ni! Murayot na yung utok niya ba? Wow, Coca-Cola body. Hi class, I'm your teacher for today and my name is Ma'am Inat on the mix. And please stand to the front and to introduce Oh yourself. shit, not good. Ma'am! Ungat niya pala, ma'am. Nagmamahal sa'yo. Ma'am! Miyot! Buhato ng utanan para maako ka lang. Ma'am, Inok, always magpapadlong sa Oh classroom. shit, not good. Ma'am, unot lang pala. Unot lang. Ma'am, di nga pala. Andam na ako sacrifice akong life para nimo. Ma'am, suko na pala. Nasa akin ang true love. Ma'am, my name is Shasa Kubal Elaw. Mauna yung bilang maestra. Hindi ba? Ako na dyan ipakita akong pinaka-best sa akong supa nga maestra. Ay, kung ako yung unahon, ako siya tarungon. Nya, para di siya mistress ba? Bola lang yan. Okay class, ato na ning sugdan. Okay class, ato na ning sugdan. Who those to want to speak first? Ma'am, Okay, Ongart. Unsa mo paborito nga subject? Ma'am, my favorite subject, ma'am, is science, ma'am. Sige, pangutan tigag question ha. Ang pangutana. Ang akong tubag. Wala ba ko ka pangutana? Wala pa sa jay ko katubag. Ang usad no. Sige. Ang akong pangutana. Ngano dili man ta mahulog. Igatuyok sa tong earth. Ha? Ma'am, bato dili ta mga taga, ma'am. It's so very easy to me. Huwag ka na mag-English. The gravity in the earth. Sampak to the moon. That's all. Thank you. Wow! Very good. Kilala kong kaliskis mo, oy. Okay. Kinsa ang sunod? Ma'am. Okay, stand up please. Ang paborito nga subject, ma'am, ba? Harapan. Okay. Naga po pangutana ha. Andam na ko, ma'am. Okay. Ano ang pambansang hayop ng Pilipinas na may 4 na paa? Ang pabansang hayop ng Pilipinas. Kuto! Nasa ibabaw ng lupa. Kutong lupa! Tumpak! Galing ka eh. Ma'am. Ako, ma'am. Okay, ikaw. Unsa ang paborito nga subject? Ma'am, paborito nga subject, ma'am. Kay math. Gusto mo nang manahimik, ha? Ha? Math. Di ba, ikaw to ang pinakabugo sa math? Hala. Ako ni bugo. Ma'am, ang math may bugo. Nga naman sad? Yeah, problems. Ako pa sa baron. Ma'am, ako ma'am. Akong paborito nga subject kay arts. Nga naman sad? But nga na ako kahayag. Ug ka-colorful. Ang gangit-ngit na iyang kogmaw. Bola lang yan. Ma'am, ako ma'am. Akong paborito nga subject ma'am kay tanan. Nga nung tanan man sad? Para matubag nako ang tanan. iyang pangutana para
maari siya sa kuha. Bola lang yan. Thank you, Unot. Kinatubag dyan ni mo tanan. O ikaw, Inok. Ikaw man ang kinalasan. Unsa imong paboritong subject? Ma'am, ang paborito nga subject, ma'am, kay science. Ah, okay. Bola lang yan. Pangutan ako nimo tungkol sa science, ha? Sige, ma'am. Go ahead. Magaling ka eh. Okay. What is a electricity? Okay. Capital E, L, E, C, T, R, C, I, T, Y. Electricity is a kind of kuryente that will dictate to the poste and make our ilaw sindi but once to touch the kuryente. Oh my gosh! You are the best dancer of Gimme Gimme! Ganong manong mangurayot. Sample ba? Class, I'm your teacher for today. Ma'am, super lang. Ano sa puso mo? Ayo. So what's up mga kaibigan? Og salamat tayo no kay inyong gingayuman og lantaw nga among video og ganahan pa shoutout sa among next vlog or next video. Please comment #patagad sa among FB page Malingin ka Vibes og sa among YouTube channel Malingin Vibes. And shoutout din ko nila Vince Adam Toripil and Kevin Charis Pituko. Salamat din. Shoutout ko nilang Andres Tanillo o Jonalyn Lee Bandico. Our super chatter Ate Jillian Shin from Japan og si VG Vista View from Canada og sa among member pod nga siya Gabi Adventure from Ohio, USA. Og salamat po dahil sa sponsor sa among sanina nga si Kuya Joseph Glenn Caro. Og ayaw sad og kalimot sa pagsuporta sa iyang YouTube channel Safe Official TV. Og masalamat po ko sa The Barkads Snack Bar Tuslubuwa og i-manage sa nag-manage sa snack bar sa Tuslubuwa sila Titini, Kuya Jan og sila Tilabli. Salamat kayo sa pag-sponsor ninyo, Kuya. Og salamat sa support ninyo. Shoutout din ko sa among mga pamilya. Mara na. Shoutout din ko sa tag-iya sa bahay nga mong shootingan karon. Si Marlilos, si Ate Meros, Meros, Danyo. O sa iyang mga anak, o sa iyang bana nga si Jinggoy. Thank you guys. Oh my God, grabe kalaban. Imong uyab nagsugat ni sus wala man agad. Ako siyang gitawag, hoy, igo nga ni Toto. By the way na siya sabay ang short kay pinapuo. Pamati ala gitawhana. Duda ko sa iyang kasabay nga dalaga. Wati kagiati, wako nagbinurat. Miski sa hunang badge, murag mo din sa kuje.